yan. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usar ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karuning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Lance. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong plano nga magpakasal og usab og sa akong ex. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kumusta ang kinabuhi sa bagong kasal, nak? Okay raman ma. Nalipay na lang sa gid mi ni Alcy nga nadayon gid ang among kasal. Kay kung wa pa mo larga diha, dili gid mahitabo nga makasal mo kay bawal man na diri sa Pilipinas. Pero unsa man, may plano ba mo nga mopuyo na og balik dire? Nak, tiguang na ba Miss Papa nimo? Gusto unta ka namong makauban. Ako mga ganahan gid unta ko. Pero mangutana sa ko ni Alcy bahin ana ma. Daway, di ko ganahan. Mayo man ka kay wa man kay ulion sa Pilipinas. Pero ako pamilya, tuwa ba dito? Aw, kung gusto ka nga mo pa uli, ikaw lang. Pabili na ko din eh. Alcy. Unya, nak. Okay ra nimo nga ni uli ka din, he? Okay ra ma. Gusto na ko nga makauban mo si Papa. Sige lang. Mo apa sa lagi niya to diri sa Pilipinas. Wa mo yun paramdami si Alcy, oy. Di mo tubag tawagan. Di pagid mo reply chatan. Nakaya sa ganyan, no? Nga dili magpaubos sa iyang pride sud sa pila ka buwan. May chat na gyud. Undangon na lang ni nato, Lance. Ha? Makigbuwag siya nako? Recorded by X Thunder Gaming. Gipasagdan ako si Alcy human siya nga may desisyon nga makigbuwag nako. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig, nakauyab kong babae din sa Pilipinas. Ug unya, Tanawa, kakit sa mga babe, uy. iyon anang atong anak buhon, babe. Wa pa man ganit ta makasal. Bisag tulo na ta katuig. Anak na hinuon. Siya ni. Unya, unsaon man na nga kasado naman ka? Mao lagi ma. Pero sa laing nasod man to ma. Na, wala bagyod ko'y kalibutan bahin anang ingon ni ana anak. Ako pa nimo,
Pasabta lang una sag maayo ka na si Shani sa imong sitwasyon. Makasabot ra lagi unya na. Ay, tuod di ay. Dili ba naamon mo napundar nga bay ug sakyanan dinis Pilipinas ni Alce? Oma, pero wa may nagpuyo dito. Sigurado ka? Kay nauli na ra ba siya? Og nabasahan ako nga gipost niya ang inyong sakyanan kay iyang ibaligya. Unsa? Oh, di ba buwag naman ta? Pero mahilabot pamangka. Apil man ko sa mi bayad ang sakyanan og bay. Uy, pero ako pangahan mo no, mo ay nakarehistro sa sakyanan. Alse, Uy, Lance, ihatag na lang nila ako doon. Tapos kang dahil pasakit. Uy, di ko, grabe ka kang pasakit na ako. di ko. Mm. Dako ko gasto ana. Ha? Dako kog nagasto ang sakyanan og bay. Aw. Unsa man ka? Kung baon na, o sige, huwag kita skurti. Ikihata ka. Unsa? Ikihata ka sa mong pagpasakit na ako o sa pagpangabit ni mo. Alse. Dito na nagdako ang among away ni Alsey. Kay gusto niyang apilo ng akong uyab nga ako raman unta. Ako raman unta makakuha og share sa sakyanan og bahay kung iyan ning ibaligya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Dito mi sa laing nasod nagpakasal kay pareho may gender. Valid ba nga kasado gihapon mi dinhi sa Pilipinas? Ikaduhang pangutana. Nakauyab na akong babae dinhi sa Pilipinas. Pero wa mi ma-divorce sa akong ex dito sa laing nasod. Pwede ba ming magpakasal sa akong uyab karon? Ikatulong pangutana. Planong ibaligya sa akong ex ang sakyanan nga kaming duha mao'y nagbayad. Pero sa iyang pangan nakarehistro. Naba ko'y katungod nga mangayo og share? Pwede ba nga makagukod ko sa halin sa sakyanan? Ingon man sa bay? Kung iya sa ning ibaligya? Ikaupat og katapusan. Plano ko nga ikiha sa kong ex kay nangabit kuno ko. O grabe kuno kaayo ang akong pagpasakit niya. Unsa may pwede niyang ikaso nako? Dili man siya makaduol sa vowsy kay para raman na sa mga babae. May angay ba kong kabalakan ini? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lance. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga problema na to sa toang kapika, sa toang kabanay, karelasyon, sa toang mga crush, sa toang mga hinigugma, nga wala hikita, wala hidungog, ug asa na ang mga dokumento na to, ano, ang ato ang karelasyon sa ato ang mga bata, at sa tong ugangan ug unsa pa nang mga emotional nga mga suliran nato dinha. Guys, mahimo din natong pagahisgutan, suryaan, mahatagan tamog saktong tambag tubag anang inyong mga pangutana, ipadalang yun ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ang Luzon, Visayas, Mindanao og naa sa gawas sa nasod nga naminaw nato karong adlaw? Salamat kayo sa inyong paghigugma, padayon nga pagsuporta ug atong hatagan og dakong pasidungog ug pasalamat ang atoang RMN Production Center nga staff, ang atoang mga script writers kay sila'y naghimo ana gyud gi-convert ang mga suwat nga atong gipada nga inyong mga gipada into drama sa kahanginan ug sa ato ang mga artista nga di gyud lalim nga to steer the imagination sa mga naminaw ug mga listeners nato
para malingaw mo o para pud ma-inspire mo o makat-on mo. Nga dili makarealize mo nga agkay, di man day ako'y naay problema. Uy, hasta kaning letter sender naa ayog pagtuo sa Attorney Elaine way problema guys. Naasad, wa ni na-exempt, di man ni final exam nga ma-exempted ta. Naatay gisagubang tanan. Kibaw mo unsa ragyoy nakapadasig nako. Kamo, no, mga sukintig paminaw nga gihatagan kog higayon, no, aning ato ang programa ug sa ato ang stasyon DYHP nga makalingkod, maka-go on board ug makatabang ninyo, no, kay ma-appreciate sad gyud nako ang life, no, nga naa pa di ay mga tao nga nagkinahanglan sa ako ang tabang ug tambag mo na di pwede magluya sa Attorney Ellen. Bawal magmaoy kay naay daghang nagdepende og nagsalig nato. So padayon lang gyud tas kinabuhi kay ingon ana sad mo. Nagtuo mo gasolo mo dili oy. Naay mga nagkinahanglan ninyo. Busa, dasig, bangon, salig. Letter sender nato karong adlaw si Lance. Si Lance. Di man siya magpasulti sa iyahang address, so di po nato isubsibya, no? But thank you for writing us, Lance. Ang iyahang problema, plano, katong iyang plano sa iyang pagpakasal. Ug usab sa iyahang ex nga nagka-problema man ni sila, no? Nagkaaway man to silang Alsi kay gusto man niyang apilon ang iyahang uyab unya murag nagka-issue sila. So unang pangutana nato guys, didto kuno sila sa laing nasod nagpakasal kay of course sa atong nasinati sa drama members man ni sila sa LGBTQ+ nga community. Unya kibaw man ta nga wa mangyoy same-sex marriage sa Pilipinas na amay mga same-sex marriage sa gawas sa nasod, so didto sila nagpakasal. Ang iyang unang pangutana kay nakasal man sila sa gawas sa nasod, although valid ba nga kasado gyapon dinhi sa Pilipinas? Hindi na pwede ang iyang aminyoon kay marriage defined under the family code is a special contract of permanent union, no, between a man and a woman. Therefore, ang katong imong kasal didtos gawas nga same-sex marriage di gyud na valid dinhi. Hindi po na nimo pwedeng marehistro dire. So in so far as you are concerned, single gyud ka din his Pilipinas, no? Male gyud ka and single ka, so inigkuha ni mong sinumar or certificate of no marriage, wa gyud kay record of marriage. Ngano man, kay kung babae laki ni nagminyo dito sa gawas unya mga Pilipino, ang ilahang kasal valid dito, dalho na diri iparehistro, i-recognize na sa NSO or sa PSA. Nya ma-record inyong kasal, ma-record nga minyo mong duha. Inikuha ninyong sinumar, naagid mo yung record of marriage. Kaso, ang kaning same-sex marriage, like I said, di man gyud valid. So, dili gyud mo pwedeng magka-minyo. So, di gyud ka ma-recorded. Okay? So, in so far as Philippine laws is concerned, single ka. What gyud to, ug di gyud to marehistro ang imong same-sex marriage sa gawas. Maski pag valid na dito. Ikaduhang pangutana, nakauyab ko og babae dinhi sa Pilipinas pero wala mi ma-divorce akong ex didto sa laing nasod. Pwede ba ming magpakasal sa akong uyab karon? Of course, yes. Because dili only one of the requirements sa kaminyoon is that ang parties, ang gender, usa ka lalaki ug usa ka babae. Check na ta this time. Unsa may ato ang basihan, dili man ang ato ang gibati or preference. Ang basihan nato sa atong giingon nga gender, nga babae laki, kung unsa may nakabutang sa ato ang birth certificate. Kung male ka or female ka, then yes, pwede kang magminyo. Ikatulong pangutana, planong ibaligya sa akong ex ang sakyanan nga kaming duha maoy nagbayad pero sa iyahang panga nakarehistro. Naaba ko'y katungod nga mangayo og share. Pwede ba kung mugukod sa halin sa sakyanan ingon man sa balay kung iya sad ning ibaligya? Ang akong pangutana is this, no? And my advice sa kaning mga members nato, mga higala, makaigsuunan nga membro sa LGBT community, labi na og naatay ka relasyon or kapares,
pwede man gud na nato gud nga irehistro ang properties ninyong duha. Dili man na need nga ibutang lang ninyo sa pangan sa usa ka tawo, no? Especially if kabaw mo nga kamong duha ang naghago sa pagbayad ug pagpalit anang butanga, whether it's real property or personal property or a chattel or a movable property sama sa sakyanan. So ayaw mo kaguol kung pananglitan irehistro na sa inyong duha niya, what if magbuwag mi? Samot, what if magbuwag mo unya ingon aning sitwasyon ni Lads, girehistro ngadtos usara ka tawo unya silang duha gabayad. May tatong gabuwag mo sa maayong pagbuot, no? Pero what if nagubot mo? Unya mo katok og taytok ang pagka-greedy sa usa kay kibaw siya nga iyahang nga nakarehistro. Siya manggod ang ilho, no? Under the law, kung kinsangan ang nakabutang sa certificate of registration or sa title, maoy ilhong tagya. Sila vested ug nahatagan og mga katungod isip usa ka tag-iya. Unless nga atay document nga mapakita og maprobar nga naabaron mo'y gipirmahan nga kasabutan nga maskig iyahang pangan pero apil ka, tag-iya ka, or proof nga ikay nagbayad or nakatampo ka. Then, that can be an implied trust nga pwede natong ma-assert dito. Pero kung dili, murag maglisod ta. Okay? Now, so I hope, no? So, but at least, no, kung makaprove ka, ana, like I said, then yes, pwede ta ka-assert o kuha sa ato ang katungod sa properties. Ikaupat o katapusang pangutana, plano kong ikiha sa akong ex, kay nangabit ko no ko, o grabe ko no kaayo akong pasakit niya, o, well, normal yun ni sa relasyon, no? Kay of course, di man sad to nato pod ingnon nga maski dili valid manggod ang inyong kasal didto Lance, wa lang gud pud toy silbi or wa pud toy bisa. Of course it had a meaning and value, no? Regardless of the forum kung asa mo nanumpa to forever, no? Nag-asa pud to, no? Imuhang palalabs didto nga imong ex nga forever sad gyud unta mo unya wa man kamutuman, no? So mo lang yun ay problema. And that's normal reaction sa iyaha. However, di man sad siya pwedeng makakaso. Kay kaning imong kaupat nga pangutana, gusto kang mahibaw kung unsa iyang pwede makaso nimo. Di man siya makaduol sa vowsy, kay para mas mga babay, may angay ba siyang kabalakan? So that's my concern. Karon nga medyo dili mahog nga dili mo okay sa iyong pagpanagbuwag, legally speaking, wa siya pwedeng magukod nimo for the breach of the obligation sa kaminyoon. Kay dili lagi valid ang inyong kasal, no? Kay kung valid pa ang kasal, naa may mga naka-attached nga responsibility, mutual love, respect, support, and fidelity under the family code. However, akong kuyawan ani, kay di man siya kabaws nimo legally, wa man siya makiha, ari gyud siguro kabawsan atong imong gihisgutan nga naay sakyanan, og murag I think naayuta, no? Bas hindi kahatagan sa imong bahin ani. So hopefully mahusay lang nimo, no, ang inyuhang emotional nga issue sa inyuhang relasyon. Kay maski pa og legally dili valid inyong kasal, ang pagpanumpa ninyo didto sa gawas dili man to papel lang sad siguro, naaman sad gyud toy meaning gyud. Kung dili man gani nimo, siguro sa imuhang ex ba nga nagsalig sa gyud siya nga maski asa mo nga lugar na numpa, no, inyuhang tumanon to unya na silo man ka, nakauyab man kag babae dinhi sa Pilipinas, di sa ko kaingon nga wa kaysa, although yes legally pero siguro emotionally, no, of course nakapasakit man tagtaw. Dapat sa yun siguro ka mga yung dispensa, pasaylo, no, and I hope you rebuild your relationship with your ex, no, not only for purposes of the properties nga imuhang gikagulan, but also for the relationship that you also had and shared. Ako, I have the highest respect also, no, to same-sex nga mga relationship and to the relationships brought about, no, within the LGBT community. Nga no, dili man na piki ang kanang ilahang gibati,
tinuod man na usahay gani, mas tinuod pa na sa gibatis ordinaryong lakig bayi, di ba? So, or mas deep pa na ang ilahang paghinigugmaay or pagpakita sa ilahang feelings, no? And it is not for us, guys, to discriminate. Okay? Love, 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 no? Love should always win, mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.